Junior. Vilma Junior Cabilon ang pamili. Nga kinsing-kasing nagdawat ka na mo karon, nangamuyo kami, ihatag ang imong panalangin ngadto kanila sigon sa pagsalig sa imong anak. Mabungon ta sila sa mga grasya nga mao'y bunga sa katugsanan sa imong anak. Mapunon ta sila sa kalinaw ug mao kadait. Magmalampuson ta sila sa ilang tinguha. Magmalambunon ta sila sa ilang kinabuhi o panginabuhi. Mamayon ta sila sa ilang balatian sa lawas ug kalag. Ug sa katapusan maangkon ta nila ang kaluwasan. Kini among gipangayoban sa mahal nga Birhen Maria ug ni Senyor San Jose, pinagi ni Kristo nga napakamatay sa krus among Ginoo. Amen. Amahan namo manaka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw hatag ka namo karong adlaw ug sa iluwa kami sa among mga sala. Maingon kami nagapsaylo sa nasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa panulay hinunong alas sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampong kami makadasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. Diyos na Namo sa kaluoy, ikaw ang among amahan. Magbubuhat, manunubos, o Ginoo sa ngatanan. Jesus maluoy pa kanamo, pasayloon mo kami, ang salagidong tanamo, dili na mag-usag kami. Manalangin ka na to ang Diyos ng kagahon sa ngatanan, ang Amahan, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ang hapon.